Bisaya, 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 Bisaya. Bisaya, yun! Mayong hapon sa mga kaigsunan natong Bisaya, sa Luzon, Visayas ug Mindanao, laki pa mga overseas Filipino workers. Ako inyong igsuon o higalang Bisaya Communications Secretary Martin Andanar. Kumusta mong tanan? Ikaduwang semana sa bulan sa Oktubre ug 77 days na lang Pasko na. Bugnaw na sad ang panahon, labi na sa kadlawon, nag-usab na po ang klima. Mag-adjust na sad atong lawas ani. Busa padayon gyapon ta sa pag-amping ha. Labi na gyapon ang hulga sa COVID-19. Busa magpabakuna na. Aron merry atong Christmas. Karong hapon, bisitahon nato ang northern part sa Cebu, tan-awon ug paminaon nato ang mga istorya sa paglaom na sigurado na aduna tay matun-an. Sa Bisaya gyud, atong makauban sila Office of the President Asik Girly Veloso para sa mga bag-ong abli o natabangan sa Malasakit Center. Makauban sad nato sa Sangguniang Kabataan Medellin, Cebu Federation President Tracy Kathleen Ursal. Sa atong Bisaya Pride, atong bisitahon ng accidental tourist attraction sa Medellin, Cebu, kauban ang lokal na kagamhanan sa Medellin. Puno sa serbisyo publiko, inspirasyon o good vibes sa among yatod kaninyo karong hapon diri lang sa Bisaya gyud. Na inyo pod mapaminaw sa mga RMN networks, DZXL 558 RMN Manila, DYHP 612 RMN Cebu, DXCC 828 RMN Cagayan de Oro, DXBC 693 RMN Butuan, DXRS 918 RMN Surigao, DXMB 648 RMN Balay-Balay. Ug makita sa RMN social media platforms, Bisaya Gyud Facebook page. Pwede sad mo kontak sa Bisaya Gyud sa among hotline number 0908-850-1364 o 0917-848-6469. Good news sa tanan sa mga gusto og load diha aron duna mo'y magamit na pan-text, pantawag ug pang-internet para sa inyong online classes. Manghatag ta og 100 peso worth nga load kini para sa pinakaunang 20 lucky winners. 10 lucky winners para sa Globe subscribers ug 10 lucky winners para sa atong Smart subscribers. I-text lang inyong pangalan ug ang inyong address. Ug siguraduha na kamo naka-like ug follow sa atong Bisaya Gyud Facebook page. Unya, atang iya mga load winners nato from last week's episode na ihatod kanato ni Raven Zaraga, ang atong youth correspondent gikan sa lungsod sa mga sweet people, Medellin, Cebu. Like, share, and message dayon. Magsugod na ta sa mga ratsyada sa balita. Take it away, Jay! Sa Region 7, gipirmahan na sa lokal na pagagamhanan sa Dumanog, Cebu sa panguna ni Mayor Efren Gica o sa Department of Social Welfare and Development sa panguna ni Assistant Regional Director for Operations Shalane Marie Lucero ang partnership program sa DSWD Kalahi CIDSS Additional Financing ug lokal na pagagamhanan sa lungsod. Ang partnership program sa DSWD ug Dumanog LGU maghatag og dugang na pondo aron matukod sa lokal na pagagamhanan ang COVID-19. Pinaagi sa sub-projects lakip na niini pagpondo sa mga isolation facilities, cash for work programs, disaster equipments o guban pang programa. Sa Region 10, nagsugod na ang katukuran sa outfall drainage line sa Community Mortgage Program Housing Project sa may Barangay Lumbia sa Cagayan de Oro City. Ang CMP mao'y usa sa mga low-cost housing projects sa syudad aron matubag ang problema sa kapuy-an sa mga informal settler families sa Cagayan de Oro. Nagipunduan nga nagatindad og 5.5 million pesos. Samtang nagpadayon ang pagtukod og drainage system sa may 2nd ug 8th Street, Barangay Nazareth, padulong sa Dalan Corrales ning syudad nga nagbalor og 2 million pesos. Ang drainage project tikip sa mga proyektong infrastruktura ni Cagayan de Oro City Mayor Oscar Moreno sa tuyo nga malibyuhan ang problema sa baha sa panahon nga mobunok ang kusog nga ulan. Sa Region 13, gipunduhan ilalom sa Department of National Defense ug Department of Public Works and Highways Convergence Program TICAS o Tatag Infrastruktura para sa Kapayapaan at Seguridad. Isugda na ang konstruksyon sa Philippine National Police Regional Office 13 Non-Commissioned Officers Quarters sa Butuan City. Ang konstruksyon sa PNCO Quarters sa PRO 13 i-implementar sa DPWH Regional Office 13. Kadahugna, magdepende sa pagpagawa sa pundo. Ang groundbreaking sinyales sa konstruksyon sa Phase 1 nga maglangkob sa footing foundation nga dunay concrete piles, tie beams, columns, slabs on fill ug suspended slabs. Pinagi sa unang pagpagawas sa pondong 20 million pesos. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Daghang salamat, Jay!
Giablihan na ang ika-142 Malasakit Center sa nasud nadtong Wibis samtang gibisita usab sa atong Senador Bongo ang usa ka Malasakit Center nga anaa mahimutang sa Valenzuela City. Kana og dugang na Malasakit Center update ihatag kanato ni Assistant Secretary Girly Veloso. Maayong hapon na si Girly. Daghang salamat Secretary Martin ug maayong hapon. Laing Malasakit Center na usab ang giablihan sa Valenzuela City. Ang ika-142nd Malasakit Center sa nasud anaa sa Valenzuela Medical Center sa Valenzuela City, Metro Manila. Personal kini nagitambungan sa amahan sa Malasakit Center nga si Senator Christopher Lawrence Kuya Bongo ni adtong October 7. Kuyog niya si Presidential Assistant for the Visayas Secretary Michael Lloyd Dino ug ang atuang DOH Secretary Francisco Duque III. Dungan sa pagbisita ni Senator Bongo, gitunol usab ang labing una nga Socio-Civic Projects Fund sa hospital nga worth 3 million pesos. Karong tuiga, nakadawat og 10 million pesos nga funding gikan sa Medical Assistance for Indigent Patient Program sa Department of Health, ang Valenzuela Medical Center. This is the 77th Malasakit Center in Luzon. On the same day, gibisita usab ni Senator Bongo ang laing Malasakit Center sa Valenzuela, ang Valenzuela City Emergency Hospital. Kini ang ika-40th sa mga nag-unang natukod nga Malasakit Center sa nasod. During the visit, gidawat sa hospital administrators ang lain na usab nga pundo nga 4.7 million pesos gikan sa Social Civic Projects Fund sa Office of the President. Ang hospital nakadawat usab sila sa laing DOH MAIP Fund nga 10 million pesos. As of today, niabot na og 142 ka Malasakit Center ang naa sa tibuok nasod, 77 sa Luzon, 29 sa Visayas ug 36 sa Mindanao. Karong hapon, usa ka beneficiary sa Malasakit Center gikan sa Mindanao ang atong paminawon. Si Riza Jaime, 29 years old. Mapasalamaton kan Senator Bongo ug President Rodrigo Duterte tungod kay wala siya nabayran sa iyang pagka-admit sa hospital tungod sa Malasakit Center sa Lanao del Norte. Atong paminawon si Riza. Ako si Riza Jaime, 29, taga Abanga, Lanao del Norte. Ako nagpasalamat kay President Duterte o Senator Bongo tungod sa ilang proyekto na Malasakit Center ng Utang sa Pagtagan Provincial Hospital, Lanao del Norte. Isa ako sa nakabenepisyo ni ini na programa kay tungod na admit ko o bigawas ako na sa hospital na walay nabayaran. Daghang salamat sa ato ang mga viewers and listeners nga mga Bisaya. Alang sa Malasakit Center update, kini si Assistant Secretary Girly Enriquez Veloso. Maayong hapon. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Daghang salamat sa imong Malasakit Center update asa Girly Veloso gikan sa Office of the President ug sa atong mga kababayan na nabalaka sa ilang hospital bills. Pangita alang ang Malasakit Center Office sa mga papublikong ospital sa tibuok nasod aron kamo matabangan. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Sa atong pagbalik, makauban nato si Sangguniang Kabataan Medellin Cebu Federation President Tracy Kathleen Orsal. Tutok lang mga igala, we will be right back. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Magandang hapon po sa lahat. Kami po ang Bisaya Gyud Party List. Ang katuwang ng kabisayaan tungo sa mas mabilis, mas mainam, at mas matagalang kaunlaran. Sa panahon ng ating paglilingkod sa mga rehiyon, natunghayan natin ang realidad ng ating mga kababayang Bisaya na napipilitang makipagsapalaran sa Kamaynilaan o mga ibang bansa.
buhat ng kakulangan sa oportunidad, sa kabuhayan, edukasyon, at paglinang ng lakas paggawa sa kanayunan. Sa pagpanguna ni Victorino Garay, presidente sa Bisaya Youth Party List, formal niining gipasa ang Certificate of Candidacy sa Commission on Elections sa Manila niadtong Oktubre 8, 2021. Matod kang Victorino Garay, ang Bisaya Youth layo na mahimong representante o tingog sa mga Bisaya sa lain-laing bahin sa nasod. Kaagapay ang mga inisyatibong inilunsad ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte at Senador Bongo sa Visayas at Mindanao. Mas ilalapit pa natin ang mga kapatid nating Bisaya sa mga serbisyong pangkabuhayan ng gobyerno na tumutugon sa mga isyu ng pagkain, pabahay at edukasyon. Dugang panigaray, pinaagi sa Bisaya Youth Party List, mas mapalapdan pa ang paghatag og serbisyo publiko sa mga nanginanglang Bisaya. Ako po si Victorino Garay at ito po ang kaunlarang handog ng Bisaya Youth. Umaasa po kami na maging kabahagi ang mga kababayan nating Bisaya sa adhikain nating patas na pag-unlad ng bansa at pagsulong ng kultura, yaman at kapasidad ng kabisayaan. Sa mga igsuon kong mga Bisaya, magkahiusa kita o magtinabangay. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Welcome back mga igala sa Bisaya Gyud. Kini inyong amigo Communication Secretary Martin Andanar. Ni apil ba mo sa atong load promo last week? Karong hapon nihatod sa ato ni Raven Zaraga ang atong youth correspondent gikan sa lungsod sa Sweet People Medellin, Cebu. Ang mga swerting load winners na mi-apil sa atong program last week. Kinsa-kinsa sila. Raven. Daghang salamat Secretary Martin ug mayong hapon sa itong mga viewers ug tigpaminaw sa Bisaya Gyud. Kini si Raven Zaraga ang inyong youth correspondent from the home of the Sweet People, lungsod sa Medellin, Cebu. Ug karon atong i-anensyo ang mga load winners from the last week episode. Unang winner, Bea Amas, gikan sa Sierra Boliones, Bohol. Ikaduhang winner, Joyce Arada, gikan sa Placer, Surigao del Norte. Ikatulong winner, John Dave Alolor, gikan sa Placer, Masbate. Ikaupat nga winner, Carl Patrick Asilio, gikan sa Magsaysay, Misamis Oriental. Ikalimang winner, Dandan Bantugan, gikan sa Tagbilaran, Bohol. Ikaunom nga winner, Aris Loniano, gikan sa San Isidro, Leyte. Ikapitong winner, Junmar Sibunga, gikan sa Dumaguete City. Ikawalong winner, Norwin Basas, gikan sa Dimasalang, Masbate. Ikasiyam nga winner, Marilyn Montes, gikan sa Bilangaw, Misamis Occidental. Ug ikanapo nga winner, Vines Butawan, gikan sa Tagbilaran, Bohol. Una ta magpadayon, kay baba mo nga ang Medellin ilang nga naay mga daghang white sand beaches o fantastic island. So, kung sa may gihuwat ninyo, visit na mo sa Medellin. Kung para makadaog si Bisaya Youth Load Promo, i-text lang sa inyong mga numbers na nasa inyong screen. 0917-846469 or 09088501-364. Kung kini ang uban natong lucky winners. Ika-11 nga winner, Owing Claret, gikan sa Haro, Iloilo. Ika-12 nga winner, Jerome Paluto, gikan sa Malaybalay City. Ika-13 nga winner, Manilin Lahay-Lahay, gikan sa Zamboanga del Norte. Ika-14 nga winner, Princess Galsiran, gikan sa Cagayan de Oro. Ika-15 nga winner, Luisito Boyabong, gikan sa Butuan City. Ika-16 nga winner, Eileen Pintas, gikan sa Negros Oriental. 17 nga winner, Christian Valle, gikan sa Cebu City. 18 nga winner, Dexter Gaka, gikan sa Misamis Oriental. Ika-19 nga winner, Melanita Amahan, gikan sa Dalapiat, Cebu. Ika-20 nga winner, Princess May de la Peña, gikan sa Kabanglasan, Bukidnon. Para sa dugang impormasyon, i-like, i-share ang Bisaya Gyud Facebook page. O kini, si Raven Zaraga, nagpahibaw na mag-amping kanunay sa panahon sa pandemya at ayaw kalimot magpabakuna. Back to you, Secretary Martin. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Daghang salamat Raven sa Good News ug sa atong mga load winners. Congratulations kaninyong tanan. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud!
Kauban ang lain-laing government and non-government organization, aktibo ang sangguniang kabataan sa munisipalidad sa Medellin, Cebu sa pag-abag sa mga kabatanunan gikan sa panglawas appeal sa youth voting education. Aron atong abalaan ang ilang mga programa ug proyekto, makauban nato karong hapon si sangguniang kabataan Medellin Cebu Federation President Tracy Kathleen Ursal. Mayong hapon, Tracy. Ngayong hapon sa Secretary Martin o sa tanang viewers karong hapuna. Tracy, unaw nato ang panglawas sa inyong kabatanunan lakip ang mga katawhan sa Medellin. Unsa-unsa ang mga programa nato aron matabangan ang publiko gikan sa COVID-19 hangtod sa HIV awareness. Una sa tanan wala jud ta nag-expect gid ani nga maabot jud ang pandemic or ang COVID-19. So kami bahin sa sangguniang kabataan kay nagplano na midaan sa mga projects or programs pag 2020 pa lang. Pero naabot ang pandemic, so nausab ang tanang plano, gi-realign na mo mga programs o projects para sad nga matugunan sad ang sa COVID-19 response. Among una jung gibuhat kay gihatagan mi og task sa among MHO nga si Dr. Oliver Jimenez nga mag ILI case finding me, which is mo na siyang influenza-like illnesses nga case finding. Ang mga SK sa tanang barangay kay niadto jud mi sa mga purok-purok sa among barangay, especially sa Corva, kay kami ang mangita og mga naay symptoms like naaba sila ubo, naay hilanat, kay para ma-monitor pod kay tungod man ato nga nagsugod pa jud ang pandemic. Og sunod sad kay nanghatag mi og mga improvised sanitizers, masks sa mga constituent pod sa Medellin, og sa HIV pod nga bahin kay bago lang gid mi nagkandak og HIV talk awareness pag last July diri sa Medellin Sports Complex in partnership ni siya sa LG Medellin og sa katuang NGO nga Pearls, and hindot jud kay siya nga talk kay tungod rampant sad kayo ang HIV cases sa una pa lang gyud na, and kato sa mga kabatanunan ang mga participants ato para ma-aware pod sila kung unsa jud ang HIV, STI, and at the same time nag-HIV test pod mi, like para di jud siya ingon nga tabu gid siya kay naa jud na siya diri sa atoa ang mga testing, so may na lang ang mga kabatanunan kay makahibalo gid sila silang status. Ilado nga Sugar Bowl of Cebu ang munisipalidad sa Medellin. Gawas ni ini, ilado usab ang inyong lungsod sa taas ni ining shoreline na hinahinay na ang giablihan sa turismo. Unsa ang mga programa nato para ampingan ang coastal area ug kinaiyahan? So pag-amping gid sa coastal area, very common na gid ang very important sa gid ang kanang coastal cleanup and mga cleanup drives. So mao sad na among gibuhat sa SK as a way of helping the environment. And also karon lang sang tuiga we celebrated the International Coastal Cleanup Day together with our youth and KKDAT members together also with the PNP and LGU. So mao na among gipabuhat nga naalay constant nga coastal cleanup and road cleanup. Gilunsad pod sa inyong munisipalidad ang Kabataan kontra Droga at Terorismo o KKDAT. Kumusta sad ang pagdawat niini sa mga kabatanunan o giun sa pagtabang ani nga programa ang inyong maong sektor? Ang story gid ana nga KKDAT kay nagsugod jud na siya last February katong wala pay pandemic. Launching na siya dito sa Naga City. Kami to ang mga SK Federation officers ang niuban dito. And then, naabot man ang pandemic, mura siya, amuha siyang nakalimtan or wala na namo siya nahatagag-tagad pag-una. And then, iana na to ang police nga assigned nga. Kinahanglan na sad mi mag-launching sa amuang municipal level nga Kabataan kontra Droga at Terorismo. So, last December, nag-launching mi diri sa municipal level. And this year lang pod, mga I think mga April, we decided na iadto sad siya sa barangay level. So dili lang siya sa municipal but mag-launching sad mi sa barangay. So mag-elect mig mga officers like KKDAT officers. At first ang mga youth kay naglibog jud sila na unsa day ang role jud sa KKDAT, like
nganong naikay kidat, then amo ra sad silang gipasabot nga kung mas daghan og organizations, mas daghan og partners ang mga youth or especially ang SK, like daghan na mi og matap o daghan na sad mi og participants. Then sa karon amo jud siyang gi-strengthen, no, kay lucky lang gid sad kay minon diri sa Midillian kay wala ra kaayo siya terrorism nga cases, so more on drugs. So amo siyang gi-strengthen by like nag-launching jud mi sa barangay level 18 out of 19, and this coming October 10 kay mag-launching na sad mi sa last nga barangay. And then naami mga activities na para pod mainganyo gyud ang mga KKDAT members nga mo participate. And last lang gyud nga activity last September kay nag-strategic planning sila para sa programs and projects for next year kay para sad ma-incorporate siya sa Sangguniang Kabataan nga plano. Tracy, hinahinay na pod na bakunahan ang mga batanon edad 12 hangtod 17 anyos. Unsaon pod nato sila pag-inganyo na magpabakuna kontra COVID-19? Kana man gyud silang mga idara, no, kay they are very into social media naman gyud. So I think it's very important nga kami sa SK pod dapat more into active into social media like Facebook, and very important gyud ang IEC or Information Educational Campaign kay para man gyud ma-inform pod sila and well aware bahin sa vaccination. And also sad, I think it's very important pod nga mapahibaw pod ang ilahang parents kay tungod minor sila para educated pod ilahang parents, ug sila sad ang parents po'y mag-una and at the same time ma-convince pod ilahang mga anak nga magpabakuna. Gawa sa COVID-19, usap pod sa na panahong issue ang nagkaduol na eleksyon. Kumusta ang atong pag-awhag sa mga kabatan-unan na mubotar o magparehistro labi na karon nga na-extend ang voters registration? So among gibuhat na sa federation kay nakipag-partner mi sa Comelec Medellin last July pod jud nga activity kay kato pa man tutong panahon nga nigamay gid ang cases sa COVID-19, so nakapundok-pundok mi atong mga batanon. Nagahimo mi og youth voters education which is first time na nahitabo, no, sa Medellin kay hinangat na sad ang election. Ang among mga participants ato kay mga PIAP, mga youth members, and then ang among gibuhat dili ra siya totally nga youth voters education. At the same time naghagit mi ato sa mga members, no, sa katong participants ato nga activity nga magda sila og registrant, like bring a registrant. So gihatagan to namo sila og mga forms, no, kanang sa mga first time voters nga moagni sila og mga ilahabang mga kaila baron nga wala pa na rehistro na magparehistro. Then moadto sila sa Comelec ang katong mga na magparehistro with the form og naa sa toy indication nga gikan to siya sa PIAP, like na-recruit to siya sa PIAP. And then ang katong PIAP member nga daghan siya og na-recruit which is more than 5 kay gihatagan to sila og mga rewards sa Comelec. So mao to siya mong gibuhat nga first time youth voters education diri sa Medellin. Tracy, unsa ang imong mensahe sa mga kabatan-unan sa Medellin, sa probinsya, sa Cebu? Ang mensahe lang, no, sa mga kabatan-unan diri sa Medellin as SK Federation President nga inahot nga kitang tanan magmatngon gid ta ug hinaot sad na padayon ta sa ato ang pagka-active, no. Kay mao jud na akong ganahan sa mga kabatan-unan nga mahimutang participative youth sa ato ang tagsa-tagsa ka barangay kay diha man na magsugod kung kahibaw ta kung unsay nahitabo sa atong barangay, kahibaw sa ta kung unsaon nato pag-address sa mga problema baron or unsa atong mikatabay bisag ginagmay lang kay mata ang naman gisulti nga bisag gamay lang basta kanunay lang. So og hinaot sad sa naapa man jud ang kaning pandemic, hinaot na magmatngon sad ta magsulob gyapon sa tong mask og social distancing og sa mag-sanitize lang gyud ta permi, no, and dili na to kalimtan nga sa tanang siguro ang sa tanang mga paghitabo karon dili lang sa tibuok sa atong kagalingon man kay naa jud ni siya rason gikan sa kahitasan. So
mao lang kana akong mensahe og daghan kayong salamat ug maayong hapon po. Daghang kayong salamat Tracy Kathleen Orsal, ang Sangguniang Kabataan Federation President sa Medellin, Cebu. Daghang salamat Secretary Martin. Bisaya Gyud. Bisaya Gyud. Bisaya Gyud. Mga ka-BG, sa atong pagbalik makauban nato ang mga kabatanunan o Municipal Tourism Officer sa lungsod sa Medellin, Cebu aron isuroy ta sa ilang accidental tourist spot. Kung unsa og asa ni atong may balanon niya ha. Tutok lang mga higala, we will be right back. Pangako ni Pangulong Duterte ang komportableng buhay para sa mga Pilipino. Kaya tuloy-tuloy ang mga pamana ng pagbabago. Build projects, rehabilitasyon ng MRT3 at iba pang mga bagong trend. These are a testament that we have greatly eased the grueling experience of traveling and commuting. Skyway Stage 3 at mga proyekto magpapaluwag ng EDSA, Central Luzon Link Expressway, Cebu-Cordova Link Expressway at mga bagong expressway at highway, bagong terminal building ng Clark International Airport at iba pang airport projects. Mayigit 29,000 kilometro na kalsada, mayigit 400 seaport projects, mga bagong tulay, rehabilitasyon ng NAIA at wala ng laglag bala, at mayigit 6 na milyong trabaho mula noong 2016. Ito ang Duterte Legacy. Bisaya Gyud. Bisaya Gyud. Bisaya Gyud. Welcome back mga higala, mga higalang Bisaya, sa atong mga kaigsuunan na lahutay sa pagpaningkamot aron makabangon ang ilang panginabuhian karong panahon sa pandemya. Sa atong mga kumbati ng mga tindero ug tindera, mga driver ug sa tanang mga frontliners, maayong hapon kaninyong tanan. Mga ka-BG, suruyan na po nato karong hapon ang pipila sa mga tourist destination sa munisipalidad sa Medellin diin taliwala sa pandemya. Mitumaw ang accidental tourist destination sa lungsod. Kung unsa og asa ni atong makauban ang mga municipal tourism officers sa Medellin, Cebu. Tara na, manglaag na ta sa Medellin, Cebu. Alina! Ug atong suruyon ang Medellin sa probinsya sa Cebu. Una natong destinasyon, ang accidental tourism spot sa Medellin, Cebu, ang Bamboo Forest. Diin ubananta ni Dexter Ruben, ang tourism staff sa munisipalidad sa Medellin, ug ni Sean Raven Rivera, ang staff sa Medellin Bamboo Forest. Ako dahil si Dexter Jola Rubin, sa tourism staff sa lungsod sa Medellin. Ang Medellin is 120 kilometers going to Cebu City, going to dili sa Cebu province. And then ang Medellin ay laki ni siya nga usa ka sugarcane industry. And then there's a lot of here mga sendero sendera mo na gitawag nila gitawag nini nga pista sa lungsod sa Medellin para ng Senior Santo Niño Espit Senior kay kana siyang April 27 is dili po na siya kaplag is pa na siya is mabungaw ani sa mga tubo mo na dili ang Medellin gila na karon nga the sugar cane industry. And then aniya katuron sa Bamboo Paris aron musaysay og musay natabo sa Bamboo Paris. Aniya si Sean. Gi-explika sa ato ni Sean kung giunsa pagsugod sa Bamboo Forest. Din aksidente lamang kining nahimong tourist attraction. Ako dahil si Sean Raven Rivera, staff from Bamboo Forest. Start din siya pag last year man, pag pandemic. Kung wala na siguro yung lingaw ang mga tao din. Napoy, nasa agdari nga ng photographer. Yan ang i-endorse through Facebook. So ka na to, nakita din. Daghan na nga rin ang ganyo. Pero wala pa to yung entrance pagsugod. Sugod o na entrance kayo mga August mo siguro to o September. Pero nag-start, entrance fee na mo kay 10 peso. Giambit usab kanato ni Sean kung unsa karako ang tabang sa ilang mga mag-uuma ang pag-abli sa Bamboo Forest taliwala sa pandemya. Sa una ka ng mga trabante dyan, nag-develop pa rin kay pag-una sa fish pond lagi na sila. Then pag-start na dere, ipang balance sila dere. Kay mas ako opportunity dere.
So, ang uban nga mga trabahante, nag-open ng mga tindahan. Silbi ilang sideline nga income. So, kujog tabang ang bamboo silang. Tungod niini, dili man inana kakusog ang sugarcane industry sa munisipalidad sa Medellin, nanungarapod ang mga negosyo taliwala sa pandemya ug padayon na mibangon ang mga residente. Sa unang panahon, ang tubo is yun, maayo yun sa wapay pandemya. Kay tagamang nakatrabaho na to mga tapasero, mga mamaka, nilambogid atong mga sinda. Nagpasalamat gani ang mga sindero tungod sa wapay pandemya kay daghan silang motrabaho. Nya labi na karon nga nabot ang pandemya ni nawala na gyud ang atong sugarcane industry. Kay tungod sa mga tao nga nibali nag ekonomiya sa trabaho kaya nang magtrabaho sa mga restaurant kay pag abli sa pagsugod sa pandemic daghan na abli sa restaurant ug tourist destination sa lungsod sa Medellin. Muna nga naapektuhan gyud ang atong tubo sa lungsod sa Medellin tungod sa pandemya. Adunay pahinumdum si Dexter sa mga gustong mobisita sa Medellin. Medellin, ma'am, open sa local tourist lang sa Pilipinas. About sa akuan, mga foreigner, depende sa atong health protocol sa pandemya. Mananamatay ganyan una lang mo sa atong Cebu na may swab gikan sa lang nasod, open ta sa atong tourist destination sa mga lokal tourism sa lungsod sa Medellin. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Daghang salamat sa lokal na panggamhanan sa Medellin, Cebu sa ilang tourism officer o mga katawhan sa syudad na padayon sa pakigbuno aron magmalampuson karong panahon sa pandemya. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! May gala, dali natapos ang inyong programang kanunay anda mo tabang sa atong mga kaigsunan ng Bisaya. Daghang salamat sa atong nakauban si Office of the President Asik Girly Veloso sa lokal na kagamahanan sa Medellin, Cebu, si Sangguniang Kabataan Medellin Cebu Federation President Tracy Kathleen Ursal ug sa atong Bisaya Gyud Youth Correspondent gikan gahapon sa Medellin, Cebu, Raven Zaraga. Magkita na sa sunod Sabado diri lang sa Bisaya Gyud. Namadunggan sa DZXL 558 Aramen Manila, DYHP 612 Aramen Cebu, DXCC 828 Aramen Cagayan de Oro, DXBC 693 Aramen Butuan, DXRS 918 Aramen Surigao, DXMB 648 Aramen Malay Balay. Kung makita sa social media platform sa Aramen Facebook ug Bisaya Gyud Facebook page, palihog ug like, follow, share and message sa among mga Bisaya Gyud social media accounts, Facebook page at Bisaya Gyud PH, Instagram Bisaya Gyud ug subscribe, share and comment sa among YouTube channel Bisaya Gyud. Pwede sad makontak ang Bisaya Gyud sa among hotline number 0908-850-1364, 0917-848-6469. Ako ang inyong igsuon o higalang Bisaya Communication Secretary Martin Andanar, ambing pirmi magampo ug magkita-kita tag-usab mga bay. Dali lang sa Bisaya Gyud. Bisaya, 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 Bisaya. Bisaya Gyud!